Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa Kagahapon. Now, takilid. Ayaw ba? You're so wet. Just let me. Oh, God. You are now left with your panty and bra. Shit, Emmy. I don't know kung makapugong papagyapon ko. Kung lakip ning naibili ni mong bra o panty, mauna ang akong hubuon. Tugnaw. Kam, dagon diri ka sa kama. Sa dili pa ko makauna-una, ug upani mo dinhi sa tap. Oh, oops. Oh no. Don't do that, Emmy. Ayaw pag-ago cause you're making it even harder for me. Tugnaw. Kay basa ka. Ug hubo ka. Biga ko sigmay na ko. Ug iyang gipasok ang iyang naong sa akong gas. What will I do with you, woman? Oh, oops. There you go. Tugnaw. Tugnaw kayo. No. Dali ka mahimong maghapon. Mabasa ka na. Hubuwa una ka ng imong bra ug panty. Can you still make it? Opo, aga. What? Dali. Tugnaw kayo. Bahala ka. Ako na. Uy. May bangon siyang nagpiyong pa ang iyang mata. Ang dali niyang gihubo ang iyang... Gilapay niya ang iyang bra. Oh shit. Gisunod niya paglabay ang iyang underwear. And now you're naked. So help me God. Ga. Alina. Likabot siya na ako. Alina pa. Oh, oops. Shit, Emmy. I am holding back. So don't you dare test my patience. Especially when you're naked under my sheet. O karon, imo na kong gihagukan. So imo na nara? Humani mo buhia ang tanang sel sa kong lawas. Imo na lang kong katulgan. No, baby. You will have to pay for this. Bisan unsa pa'y buhaton ko nimo karon. Wa kagi mahimo sa pagpalibad. Kay hubog ka. Ug wa kanay umoy. Dave, kasayo ko ni mo nagtikaw-tikaw din is kusina. Huwag ko makatawag, Nay. Unsa? Huwag ko maanad nga. Huwag din hiuban nato si Amy. Hawang kay nga. Huwag na ko si ikatupad gabi eh. Bisa kung saan ako piyong nga ako mga mata. Digi ko makatawag. Hindi mo trabaho kapag yun. O, Nay. Kinahanglan yun. Pero makay pahuway. Di pa sa kumahin mong mapahuway, Nay. Ano kung kayong adlaw kung ako rin ikatawag din eh. Nagkinahanglan tag kwarta, Nay. Kay kung dako pa lang unta ko og kita, di na unta kinahanglan pa nga maghago og trabaho ang akong asawa.
anira unta siya din sa bahay o mag-atiman sa mga anak. Pero wa siya din karon. Uban nato kay kinahanglan magid siya nga manginabuhi. Bisan pa man kun adlaw na sa iyang pagpahuway. Anak, bisan pa man kung maayo kag kita. Gyapon bay tabo nga magpundo dinhi ang imong asawa. Tungki pangandoy masandi ang makabatulog og walingong kwarta. Hinungdan maganing mihuman gyud siya ang pagtuon, di ba? Kay gusto siya makatrabaho. Higtan ba day nimo na kung mao na iyang gusto. Pero kung maigo pa unta kong kwarta sa pagbuhi niya nay ug sa mong anak ug mahatag unta niya ang tanan-tanan gyud, dili na unta siya makahunahuna sa pagpanarbaho nay. Magdepende na, anak. Kay may mga babae gyud nga independent. Di gyud nimo sila mahimong ibilin sa bay o magpaabot kung kanus ani mo tunulan. Nay, Okay. Sakit sa ko. Kalapad. Oh, katok na. Oh. Ha? Hubo ko? Ginoo ko? Ginoo? Oh. Sir? Good morning. Sir? Sir? Unsa may... May naitabo ba? What do you think? Hmm? Sir, wa ko na hinumduman. Then good. Leave it that way. May nitabo man tali na tong duha kagabi. While you pass out, it doesn't count. Kay wa kay nahinumduman. Sir, Oman ko gamit sa banyo. Makasunod ka na. Make it fast. Kay gigutom na ko. Magdungan ti kanaog. Aron sa restaurant daring hotel tamamahaw. okay. Ginoo ko. Ginoo ko. Unsay put niya ipasabot sa iyang gisulti. May nahitabo gyud ka na mo duha ka gabi eh. Pero wa man ko nahinduman bisan gamay nga may ano nagpatuyang magkog-inom. Apin ako dili ra ko mahupog. Pero okay pa man ko ato. Pero nganong kalitraman ko nalipong sa akong pagbarog. Unya. Wala ko'y nanumduman sa sunod nga nahitabo. Shit. Gitanaw na ko ang alcohol content atong among giinom. Kamay ramang good. Pero, ngina nagkapamoy-poy magit siya sa kong lawas ug nagkapahubog na ako. Ngawa pa lang ko makabantay. Ay, ano laging miinom pa man ko. Dili na yun. Dili na. Mao na kadto ang una o katapos ang higayon nga mo inom ko. Dili na yun ko. Never na yun ko mong usap pag inom. Unsa ni? Unsa ni nakita na kong puwas sa kilid sa akong liog dili sa amin? Ha? Ano? Nga naman ni? Dili man ni makuha. Dili kinibuling. Chikinini kini. Hakon mo. Dili. May nahitapot na mo duha ni Sir Duvan.
You're not eating. Wa ka ba gutom? Um, oo, Pero kinahanglan ka gyapon mukaon. Sige na. I don't like eating alone. Samtang may kauban ko sa lamisa. sir. Eat. Okay, sige. Sir? Yes? Kung may gusto kang isulti, sulti na. Kay manlay ko na ta human ini. It's almost 9 in the morning. Maglas 10 na. By the time mabuta sa mall, aron magpalit sa imong bagong cellphone. Kagabi iba. Wa. Ha? Kung ang buot mong ipangutana, mao ang kung may naitabo manatong duha kagabi. So the answer is no. Why nahitabo na duha? Pero, What? Kanang naas imong liog. Oh. Gamay ra ka ng bayad nga akong gikulikta kagabi for keeping me awake the whole night. Can you just imagine? Nag-uban tang duha sa usa ka kwarto. Ugubo ka sa ibaw sa kong kama. Nauna-una ba nimo ang pagpugong nga akong gibuhat aron lang dili ka mahilabtan? sir, Gusto kay kang hilabtan. Nasayod ka pala. Pero I didn't. Kay dili ko gustong muhilabot og babae nga way kalibutan. Kay sama ra nga nakigilawas ko sa usa ka patay. kun mao... Tinood nga wa ko ni mo hilabti. Nope. Di mo ang talang kag chikinini. For souvenir. Juice. Sir, mahalan kay kini shop sa cellphone nga atong gisudlan. May mo man lang nga sasama lang atong model sa cellphone nga imong gilabay lang nga maulay imong ipuli nako. What am I? Jeep? Fine. Kung di ka gustong mamili, ako na. This one. Ganahan kayo ni. Nindot sir, pero We will take this, miss. sir, sobra ka mahal. Dili ko makabayad ana sir. Mingon ko, nga ako'y mo bayad, di ba? Iilis na ko sa gilabay na kong cellphone ni mo kagabi. Do you still have a problem? Just say thank you. Thank you, sir. And a kiss. Sir, Idaw ba na nimo? When I am being so generous to you? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!